Di ami karon sa secured. Naligo mi. Mama, salamat sa libre. Ba naman sila? Ay mga katiktik, di ay nako sa secured. Ang kauban nako ang pamilya ni Arcel. Ah, sila. Ay. Yan ako. Yan. Magyapon lang sa iya magbaan ligo. Nag-ilis na sila daan panligo. Okay, kung magligo, kung magkaon maligo na. Ako di ko maligo swimming pool ay naligo ako yes. Banyo Beach. Banyo Beach. Ay mga katiktik, ni anak ko dirin abot na mi sa secured. Unya kanang ni ako kauban ang pamilya ni Arcel. Yang mama. Chicken roto na niya. Siya na magbutang. Bata. Ito na mga bata. Kani ako na ko kani. Tawag naman siguro na kasa na dig ko ba. Ay mga katiktik, humana may pangaon. Ang mama ni Arcel na kuan lang naawahi kay nagbantay og bata niya. Naghuwatsan ang sinugba nga tinawa nga pumpano. Lami kayo. Lami kayo. Do ibubo sa do ang sabaw do be. Diya kay butangan ako ani inom ko. Ano lang sa sabaw? No, diya ka ng sapsoy. Oh, sinula. Wala? Unsay mo nimo lang nga bar? Ha? Bar. Bata na ay barmang daw sulod diri. Na? Kani? Dili eh. Mag-Barbie karon. Bar mala. Sidon pa kundo gani anak ko.
Dito, be. Napay tubig, bay. Patunol lagi na karon ini. Pagkaligo ah. Do, lamig kay sabaw, do. Doy. Oh, higop ka karon. Lamig kay sabaw. Di ka maligo la. Dili ay. Kada kong balatian ang paliguan na ng gabi, maligo ko ugma na. Ay, kay maibog mo na. Ligo gali. Oh. Ligo naman na sila ganiya. Ligo na po gali. Yak na po ilang mo. Complete. Kompleto. Panga, nangisog ba po sila panga niya. Wala ilang katungkuan. Smart, ang sa to? Ah, sanmig. Ikaw, Mags, unsa imo? Diba, di lang ko, tayo ay kuan. May lumnek? Hmm, Wala mo sulitan doon nila doon. masa hybrid man ang bed. Lumnek, lagi na ilang sa bulan. Nakasuman. Nakasuman. Ayun, kani kayo siya. Tamis kayo sa bow. Dali ni pizza ba mo? Oh. Ay mga katik-tik, magsuri-suri isa ko diri sa swimming pool kay daghan man ni. Kay murag bibo man sila. Wa ko maligo karong gabi kay tugnaw. Ugma nako sa adlaw. Ama tik-tik nang langan-langoy ko dere. Mabar kayo taga dere ah. Dito ka alam ko dito eh. Gilangoy daw sang. Ha? Langoy. Mawat ka na. Sige daw. Awat na nako. Ito, mawat ka dito. Sige daw. Ano ka? Ano ka? Sige, sige. Tunga mandahin ka. Ha? Mutunga mandahin ka. Dere ina mo tunggal dali ko kay. Ang sipon baka mo wala dere ang tubig mo ana man dere. Ah. Wala lang. Ara dere oh. Napangkuan dere sa mata. Para makabot ka dere pa mga anak ko. Para makanak ko. Hindi. Ay, datayan kulit aning. Ano? Yan na dere. Oh, ugma pohon, ugma. Dere. Mga tuta dere. Yang hapon. Sige. Bye-bye. Sa tuwak. Oh. Si James, si James, si James. Kada maka-understand. Mga katik-tik, mamahaw na mi tanan nag-ipon mi sa taga-tagayan. Oh, mao ni. Purma, ganda. Ako po rin din. Ano naman dahil sa guide i-post mo niya, hindi mo purma si Wako. Ay, wak. Pa-picture mo sa kong anak, wak. Hindi mo pindot yan. Ayaw pag nagtuk pa. Sa parang kong lula. Si Lula na ako sa picture yan. Si Lula mo.
Kala ka tsaka, uy, human. Wag, naluluto. Kuntas lang. Di pa dawat kay Muslim. Sa night market, rin. Taro nga po picture ha, ano oh. Kita daw tanan rin. Go girly girl. Okay, come here. Asya, gisamok din niyo kung pagkaon-kaon og cracklings. Thank you. Thank you. Ang salbabe-sabe. Ay, dito ka din. Abi na kung pili ang dapat. Ligo na. Kuha na, nagsibat na si Wapo. Yung gayo po na yun, Roy. Tag-isa dyan ka na taong. Thank you. Enjoy na rin na. Namuro juga tag-iya sa 6 world. Ay, nag-vlog ako mong. Tama na. Ay, nag-vlog na yun. Hi. Hi vlog, welcome to my guys. Mahaw. Taga-amo man na eh. Kamu taga-diin man sa. Ako, taga-pamalo. Ayan, dito lang. Ay, dito na lang. Dito tato ba? Makusian dito ni nanay, ani. Hi! Ala ko, nakabot na diri-diri. Kanindot na lang gwapa ko siya. Hi mga katiktik, hipahuway isa ako kay tukar ang akong banod sa akong dail. Kanang kay dili makaya ni suri-suri perting dakuir mga yung kaan ni 3 ka kilometro. Yan sa dagan kay pa picture si Mahal. Dagan lagi Sikat ni. gid kay kala no. Karong pahinuon hinsikat nga maura nagmago. Ug kayaw. Mga katiktik, maligo na ko kay di na mag-agwanta arang nakapasuir. Hoom-hoom sa ko. Jesus, Mariset. Uy, Sakay ko? Kawat ko. Yan pa. Bawi lang ako mga kateknik kay magsakay ko to. Uy, Santiago, Santiago. Muhot! Hindi ka bahan.
Malit ka, gani ka, gani ang anak. Amuhawin daw ko. Oo, kamo, magunin. Nakakadami, sirit-sirit ang mata. Mulugwa ka. Wah, anak. Makapian. Tara, tata! Hi, Sang. Adel, tara! Hi! Madidip ka. Madidip ka. Matik-tik naman tayo. Ay mga katiktik mo nakay kami ni ulit sa barko-barko. Sige daw. Hawa ba? Duha ka tila. Munda ka tila sikad. Duha ka tila ba yan na murag bike ba? Ah, mag-isa butang kani kani Tana og kan. Kani. Oh. Ambot. Ayaw ba? Ako lang. Ah, mangkalaw may dalan. Ah, mapagtakon pa ni. Na. Nya ako. Tagduha ra gani. Ayaw! Ayaw! Mani ang driver? Tula, o yata na ka. Isang! Bagbong ng cellphone! Dali hindi ko ganyan. Ang sakala. Hindi ko ng ako kinakabukan kan ani si ay. Kuan sa mga katiktik. Ay, mga katiktik pindonggo na midik na ko kay hindi ko ako si igahi man. Sa! Ay, wako! Kaya nagulat dito sila na pudwak. Ay, mga katiktik, kaning among pagkaligo diri sa Six World. Sector kanang lami jud kaayo sadya mi tanan. Sadya na among pangaligo. Inalipay kayo may Mami Michelle. Lipay kayo may mamisan. Ika magkuan sa balod la. Sa balod no. Ya, kay Brad ikaw eh. Gusto kayo yung nanay. Yay!
Oh, lofi kong nanay. Wala ka masama na mga experience sa balon. Islami ang balod ko dito sa lalom guys na palit kadag ko kayo. Pero ko anjo dito sa Leonor na balod dito kayo to. Dali naman dire. Dali raman. Yan! Lalubok ko! Lumos daw sila. Nya, Nakabuhay ko sa nabrida ba? Kanayo? nakabuhi kay nag-ana-ana man ka sa siminto. Oh. Oh, Ay, mga anak ko ba? oh sobra kagara. Pwede ka maligo, me? Dire butang dire. Pwede din tikit-kit. Wala, kayo kayo. Ay, Ginawa lagi si ate. mga katiktik, ang kaubanan ako taga Cagayan na ni Udto kay wa pa siya pa ni Udto kami ganiharaman. Oh, nangaon na sad. Kay mulakaw na siya karon alauna. Ginawa si ate, may. Naaman nila naman sa kanan. Nakuhan mo ako. Kuhan. Kuhan na lang. Yan ko lang pa may nakasulod dito sa mga sakuan. 7-6. Si ate, si ate magsugahan. Ay, mga katiktik, magdula mi og hip-hip hore. Pagkauman na mo pagdula, mulakaw na sila padong dito sa mate. Ay, kanay, anak. Kanay, Di ba na lagi na ilahan? Sige na kay ako mabahay na. Hooray! Okay, final. Final na niya, final na. Hip hip, Hooray! hip hip. Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Pas. Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hep hep! Wala na. Sa una. Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hip hip. Hooray! Hep hep! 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 Ga. Hip hip. Hooray! Hep hep! Hooray! Hip hip. Hooray! Hep hep! Hooray! Hip hip. Hooray! Hip hip. Hooray! Hep hep! Hooray! Hooray! Hep hep! Hooray! Hip hip. Hooray! Hep hep! Hep hep! Pat na lang pa. Hooray! Hip hip. Hooray! Hip hip. Hooray! Hip hip. Hooray! Hip hip. Hip hip. Hooray! Hip hip. Hooray! Hep hep! Pwede pa. Hip hip. Hooray! Hep hep! Hore. Pwede ka lang. Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Image ba?
Energy ba huli? Balyon. Ah, bali. Balyon na. Ang hit, then hooray. Ano eh? Ano yung hep-hep? Hooray, dahil. One, two, ready. Go na niya. One, two, ready, go. Hep hep, Hooray! hep hep, Hooray! hep hep, hooray. Hep hep, hooray. Ay, mga katiktik, ang inahani, ang Arcel, manguli na sila. Ato pa daw sila dito sa Oriental. Ligo na po daw sila sa dagat. Salamat tayo. Bye-bye na. Salamat. Yeah, salamat. Sa ulapon. Bye, Alina. Salamat, Lola. Salamat. Salamat, Ervin. Bye-bye. Salamat, Ken. Salamat sa Trin. Salamat kayo. Yeah, salamat. Basta na lang, para ko takbo na. Parido na mo si Marisa. Ano ito ka, dagko kayo ang Amping mo. Amping mo, Teng. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, please, Mami Levin. Ah? Bye-bye. Sil, salamat sa higayon nga sa imong pamilya nga. Nagtapok-tapok ni, nakari ko nakaligo ko diari kayo gula pa. Mo dito ko kaligo diari. Kung dili tungod sa imo ha. Ang Ginoo lay magbalot nimo Sil. Pohon mag-uban ra pud ka kung makauli ka. Ay mga katiktik, gipalitan ko ni mama ni Arcel, si Maring Libin o Kalo, 260 para ba ni mahal unya. Mga katiktik, ang ayan ko nga magkaloani kay ako dayon buhian og moingon og dili. Ngayon, lay gwapa kay ka. Salamat, Marilibin. Humana ko pasalamat sa iya nga na daan pagpalit dito. Di unta ko mudawat kay mo kong maikon kay mahal kinta. Kay aron daw ug asa daw kuno kumulakaw, di daw kuno mainitan ang ulo. Ingon niya. Ora ta ako vlog mga katiktik, kinaot nga nalingaw mo. Amping mo kanunay diha. Bye-bye.